Giila sa National Police Commission kung Napolcom ang mga programa sa Philippine National Police sa dali nga pagsanta sa krimen. Lakip niini ang 5-minute response ug ang pagbutang og police outpost nga epektibo sa pagsiguro sa kahapsay ug kalinaw. Haum usab kini sa pag-obserbar sa National Crime Prevention Week. Matud ni Attorney Maximo Lasaca, Regional Director sa Napolcom 7. Nang hinaot ang Napolcom nga mahatagan ug mas modernong kahimanan ng PNP aron makaapas kini sa ubang nasod sa Asia sa mas epektibong pagresponde sa krimen. Samtang higpit usab nga nagmonitor ang Napolcom sa mga men and women in uniform nga malambigit sa reklamo. Dako matud pa og matampo ang panginlabot sa katawhan sa pagtug-an ug galing adunay magpabadlong nga mga pulis. Let the community police the police. Kay naaman ang balaod, nanong dili man ako suportaan. So sa ako, ibutang ko na dito ang kaso, i-oversee na mo para makita kung gilihok o dili, unless na lang kung very serious ang offenses.